Good morning Philippines. Karon na napunta sa Pantalan sa Danbantayan na pagkanindot sa palibot, presko kayang hangin, tapos kuan pa ang dagat, tinaw kaayo. Nindot gid kay diri sa amo ang dagat, guys, kay grabe ka tinaw ang tubig, tapos ang bahas perting puti naataron sa kanang pantalan, guys. Mao ning palibot diri sa Pantalan sa Danbantayan. Grabe ka tinaw sa tubig. Taas ang pikas, guys, katong mga biwok sa sa atong kuan, biwok sa Danbantayan. Dara. Napagong mark sa lino, guys, ang kaning sa pantalan. Grabe pang guba-guba, wa pa ni maayo never mind sa mga bitak-bitak diha, basta na atas sa pantalan. Mani mo makita gid, guys, super kanindot ang palibot sa pantalan kay tungod sa tinaw kay ang tubig. Yan, linaw pagod. Gikan ko nangumpra, guys. Niapit lang ko sa pantalan kay giganahan ko mag ng pahangin.